Uga-uga na kamay. Putlagutin. Anta na sa uga. Bisbisan. Dilaan. Sa isinta, mga kadiminpit. Kada mo kanog-kanon nga basaway lami. Tilapan siguro para mabasa. Kami yung basa. Yo sa mga lodi na tadiri karon sa Makilala North Cotabato. Mangutana ta sila kung unsa ilang pilion, basa o uga. Kamo da pwede mo mag-comment, pwede mo mag-tag sa inyo mga kaila nga miyembro pod sa basa o miyembro pod sa uga. Let's go. Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Makakaraos. Windel, 23. Basa o uga? Basa. Lami ang basa. Sa basa lang yun ta. Unsa may angi basa o uga? Tubigan, bisbisan. Kumusta imong kinabuhi karon? Basa. Nancy, 47. Uga na yun eh. Basa. Ano na yung kaganina uga na gyud? Basa pa. Imo nila, lamig daw ang basa yun kaysa uga. Mga unang pangutan, nakabala pa maguko nag-uga. Basa pa maguko. Anta na sa uga. Area Yuban, 64. Basa uga. Lamig yung basa. Kumusta imong kinabuhi karon? Basa uga? Uga-uga na kamay. Kay murag na kainit. So sa may buhaton para mabasa gikan sa uga. Butang kag sabaw. Pero sa lakalas nakatilaw og basa. Murag dugay-dugay na pod. Pag mabasa na, Trapuhan. Kinahanglan magbasa kay labi na sa mong trabaho, nabi sa market guard, nagbantay mi sa kan ng mga tao pod. Mo na mabasa magsingot, mo na mabasa mong lawas. Lingling, 31. pila ka bana? Isa lang. Wa kay plano dungagan? Pohon, charot. Basa uga. Basa! Amloy! Kumusta imong kinabuhi ron? Basa uga? Basa. So unsa may buhaton para ang uga mamahimong basa? Dilaan. Romeo Takulod, 61. Ngita po byuda. Unsa ang pinakalami? Basa uga? Basa oy, bugnaw. Ano sa lakalas nakatilaw og kanang basa? Dugay na. Unsa may buhaton para ang uga mamahimong basa? Buwag tubig, dagagana. Mahumag, ano, trapungan na. Pilay edad sa lami nga basa? Oh, this is size daw oh. Basig madista na. Unsa pinakalami nga basa kuya? Sa isinta, mga kadiminpit. Kano sa kalas kung natilaw sa sinta? Gabi eh. Nakabalo ba yung mga asawa nga natilaw kag sa sinta? Nga lang, ako mga asawa. Kasi pangalan mo kuya? Kuruknoy, Sante. Aisa Perez, 33. Nakoy bana ni wala uyab. Asa mas lami? Basa o uga? Mas lami ang uga oy. Kada mo kanon nga basaway lami. Jirik, taga San Vicente. Basa o uga? Basa. Kami yung basa ko, unuan. Kano sa kalas nakatilaw og basa? Pagkura yun, lami yun, damo. Mary Cristel po, Malasila, Makilala, North Cotabato. Kumasakpan nimo nga nailay asawa yung banaw sa nimo? Putlagutin. Basa o uga? Basa dyan, sir. Danlog ka, sir. Pabasaon, sir. Jocelyn Pilarios po, 51. Single, murag dili. Asa di mong bana? Murag ning abot na maguglayang kusina, God. Basa uga? Ay, basa eh. Alangan, batulon din na ni mo uga. Ikaw, kumusta yung kinabuhi karon? Basa uga? Basa kayo. Kaya ka makikog friend. Always man basa. Unsa may angi buhaton para ang uga mamahimong basa? Tilapan siguro para mabasa. Ikaw magbasa, unsa may sunod buhaton? Sayo po. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Klase-klase ka na dungog ilang mga reaksyon ay tilapan, na ay kanang basaon, na ay kanang supsupon para mo basa lagi daw. Pagka mo magbasa, ilang trapuhan. So ikaw diya, na makikaila nga basa, na makikaila nga uga, pwede nyo itag o mo-comment mo diri sa toang video, i-share ninyo sa inyong mga kaila, miyembro sa basa o napil sa toang video karon. Daghang salamat. Ako si Papa Rocky sa Facebook page ng ka-upload it. Bye-bye. Shout-out lang ko sa akong mga friends no, nga mag-stop by diri sa among tindahan. E3R sa mga taga Makilala dara, Kidapawan, basin na may chance makaadto diri sa Makilala. Diri lang at bang sa M. Luwilye. Mga RTW, mga tsinelas, mga bags, school supplies, sana lang. Mga parintin ako diya sa Singkatunan, Pamilya Vilyasis, sa akong mama, papa. Sa akong maigsoon diya sa Corbada. Kani sa among tindahan sa Real Enterre, Bake Shop ni Madam Nora Reyes. Ma'am Novi,
Herano. Kung mga parente, suon ko na sa ubang lugar, hinapunta nga kamo tagaan kayong paglawas sa Ginoo nga kami nas makilala. Hapsay ang among panangabuhi diri napita. Ako sabday si Ide nga niya diri sa makilala o sa kamarket diyan sa NGO makilala. Shout out sa ko ang D, I love you. Hi sa mga Kamoreno, sa ko ang special someone. Headphone marketing, diri sa atbang sa BDO. So may naadre. Mga accessories, cellphone, ug ka na mga gamit sa balay. Hi guys, ako ang kaubandera si Day Joyce ug si Day Ivy. Oh, pamilya na ko sa Samal no, si Pilomino Suarez Jr. o si Gagab. Shout out sa kong Danny, katong Chuy nga driver o kato si Rufino. Shout out Rufino og James Dar. Si Buntoy, shout out. Team Nudicaps. Shoutout sa mga Arais family, sa Segundera, sa Public Market. Arman Lozano, sa Tripolis. Shoutout ko sa Barangay San Vicente. Salamat. Shoutout na ko akong igsoon nga si Janice Asenho, iyang uyab na si Gavin Ferrer. Huwag akong igsoon, Jo Marie Asenho. Hello, guys! Jo Marie, Giovanni Asenho, og si Jerome Asenho. Shoutout na ko ang Real Itiri, mga ano dire. Shoutout sa Marian's Pizza and Rafael's Pizza. Dari sa Makilala. Barato na lami pa. Shoutout ko sa akong mga pamilya no, Siga family, Pilarios family, si Solaw, yung pamilya dito sa Davao. Shoutout ko sa Tropang George, ug sa ko pamilya nga Corayag family, Bonita family,